igsuon kining santos nga misa, hatod kaninyo sa Paullines, sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated, og ning maong istasyon, DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Dawata o balaang Trinidad kining sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikaupat nga Domingo sulod sa tuig. Ang pasiuna gikuha gikan sa librong Talat. Ang tema, katungod o kamanduan. Sa Ebanghelyo karon, si Jesus, samtang nagtudlo sa sinagoga, gipakgang sa usa ka kusog nga singgit sa usa ka tawo nga minanduan, usa ka tawo nga nakaangkon sa gahom sa demonyo. Si Jesus misulti ug migamit sa iyang katungod sa paghingilin sa gahom nga nagmando sa pagbiya kaniya. Ug diha-diha ang tawo nakaligkawas sa maong kahimtang sa gahom ni Jesus. Mga igsuon, isilsil nato sa atong nahuna og kasing-kasing nga ang Dios kanunay nakig-uban kanato. Ang iyang gahom ug katungod maoy makapadasi kanato sa pagpakighiusa kaniya sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Siya ang atong dalampanan ug atong kusog sa pagatubang sa nagkadaiyang lingla sa gahom nga kalibutanon. Kung imo kining nasinati diha sa imong pamilya o katilingban, unsa may imong buhaton? Pamalandungan nato kini mga igsuon. Ang humisa mao si Father Richie J. Gamaya, ang director sa Social Communication Apostolate, o ang mga tamao ang mga Paullines Friends, palihog manindog. Ang iya kita inambitay sa mga tuwing malulod at kalibay, ug manag-iusa ka nato karon, mailunungay ta sa kanang panahon. Ang kinabuhi, maukini ang kagawasan, maukini ang kalipay, maukini ang paghinigugmay. Sa ngalan sa Mahaan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang bugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, atong hinursulan ang atong mga sala, aron maandam kita paghalad ni ining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumbisa sa Diyos na makadalaw sa tanan, ug kanining mga igsuon, kay nagalapas sa pulang ugayamot, sa una-una sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa aming buhaton,
Kaya akong sala, akong sala, akong sala. Busa na mamuyo ako kang Santa Maria, ang Birhen, sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyang mga igsoon, para ninyo ako sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ug tagito sa Dios nga magagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Kadad-unong tagita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit, Kung kadaisay ang tao, dili sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos Amahan makagagawom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadalig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halanggon, o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, iya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga tahuron ka namo sa tibuok kasing-kasing, o higugmaon ka sa tibuok namong sa labutan. Kini among ipangayo
Pinaagi sa among Ginoo nga Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio, Uluhan 18, tudling 15 ngadto sa 20. Ang Ginoong inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa imong taliwala, kinahanglan mutahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo, ingon nga tubag sa inyong hangyo, sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai, ug miingon kamo, ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios, ni pakitaa sa makalilisang nga kalayo, aron dili kami mga matay. Niadtong higayuna, giingnan ako sa Ginoo, nga husto ang inyong giingon, busa miingon siya, magpili ako propeta nga ilarang kadugo sama kanimo, Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe, ug isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kinsa ang dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayon. Apan, kung ang maong propeta mosultig mensahe, nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo ko siya, o magsulti sa ngalan sa ubang Diyos, kinahanglan, patyon siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kun aron makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung aron makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung aron makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita at tubangan sa Ginoo nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ang atong Ginoo, ug kita ang katawhan. Nga iyang gidumala ang panon nga iyang gitultulan. Kung aron makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaut unta nga karon, mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong kasing-kasing, sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta,
bisan nakakita sila sa akong mga buhay. Kung aron makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung aron makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, Uluhan 7, tudling 32 ngadto sa 38. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo magkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa, mabahin ang iyang hunahuna. Ang babayi nga dili minyo, usa ka ulay, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas o espiritu. Apan, ang babayi nga minyo, nagkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunua, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto, ug magtugyan sa inyong kaugalingon, sa hingpit gayud sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, Ginoo. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan, kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo, ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Yan ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ko nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit ug kusog ang yawa ug migula. Ilabihang kahigulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila unsa ba kini, bag-ong pagtulunan. Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman rabagayod kaniya. Busa, ang balita mahitungod kang Jesus daling may kaylap sa tanang dapit sa Galilea. Mga igsuon,
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dihayo sa ka istorya nga usa ka adlaw naglalis ug nag-away ang adlaw ug ang hangin kung kinsa kuno sa ilang duha ang gamhanan. Busa naglalis sila, mingon ang hangin, ako ang labing gamhanan, wa kay kaya nako, mas gamhanan gyud ko nimo kay mapalid nako ang tanang mga butang. Nga mingon ang adlaw, sige, tan-awon lang nato kung kinsay mas gamhanan nato. Kay ako, kung musigla ko, kanunay man nga mauga ang mga butang. Kunya, mitiklop dayon ang panganod, gikatawan sa hangin ang adlaw, ug giingnan tanawa ang kalibutan ng ngit-ngit, kay wa kay gahom akong gihuyop ang mga panganod aron mo sa lipod nimo, aron dili ka makauga sa mga butang. Kunya, nakakita silang tao na naglakaw sa kalibutan. Miingon ang hangin, sige, para maklaro gid nato, mailhan nato kinsay gamhanan nato kanang tao nga naglakaw, kung kinsay makatanggal sa iyahang jacket nga gisulob, maoy mas gamhanan natong duha. Miingon ang adlaw, o sige, kinsa may una nato ug pakita sa atong hilas. Mingon ang hangin, aw, ako yun, kay mas gamhanan ko nimo. O katong ang tao, nga naglakaw, nagitugnaw man siya, nang halugpoy, nagsuot sa iyang baga kay nga jacket, gihuyop dayon, gipabugnaw pag-ayo sa hangin ang kalibutan, o gihuyop niya para mapalid ang maong jacket. Pero sa paghuyop sa hangin o kusog sa tao, mas gigunitan man noon sa tao, mas gisulob noon sa tao, ang iyang jacket ug wa noon kini matanggal. Hangtod nga ang adlaw miingon, unya ako na pod kay wa man kakatanggal. Miingon ang hangin, sige, tagagigayon, pero kung di nimo matanggal, ako na pod. Mao kadto nga ang hangin may pahulay kay kapuyan sa huyop, hapit nagibayuok ang hangin sa paghuyop kay di na siya kaagwanta. Mao kadto nga ang adlaw migawas og ginahinay sa panganod, unya gipainit niyang kalibutan hangtod ang tao may pasilong sa dako kayong kahoy. Unya namaypay ang tao kay wa na may hangin. Siguro giigangan siya, iyang gitanggal ang iyang jacket o giputang niya sa dako kayong bato nga iyang gilingkuran ilalom sa dakong kahoy. Pagkahuman ni adto, mingon ang adlaw, kinsa man kanato ang nakapatanggal sa jacket gikan sa tao. Mingon ang hangin, mas gamhanan ka kay kanako. Kay bisag kung saan nakuhuyop, di gyud nako matanggal ang iyang jacket. Pero ikaw, sa pagsidlak nimo sa imong kahayag, sa imong kainit, voluntaryo magitanggal sa tao ang jacket nga iyang gisulob, mas gamhanan gyud ay ka kanako. Mga igsuon, kini istorya lamang. Pero makapangutana ta, kung ang adlaw maumay mas gamhanan sa hangin, asa man nagagikan ang gahom sa adlaw? Nganong makaingon ta nga siya man ang nakatanggal sa jacket nga gisulob sa tao? Unsa may iyang gisadigan, nganong nakatanggal siya? Asa man ang gahom niya nagasukan? Mga igsuon, sa atong ebanghelyo nga gikuha ni San Marcos, ang mga tao nga nakabati sa gitudlo ni Jesus, natingala sila pag-ayo kay may gahom ang pagtudlo ni Kristo. Natingala sila pag-ayo kay gamhanan kaayo ang pamaagi sa pagtudlo ni Kristo. Gani ilang gikumpara si Kristo nga lahi ang iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod, tungod kay dunay dating, dunay aray, dunay kalahian ang gahom ni Kristo sa pagtudlo. Bisan gani ang Yawa miingon, unsa may imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon, mianhi ka ba ro paglaglag kanamo? Ang maong Yawa nahadlok sa gahom ni Kristo, mao ganing gipahilom siya,
hilom ug gula niya ng tawhana ug unya sa walay langan gipakurog sa yawa ang tao unya misinggit siya sa makusog ug siya migula gikan sa maong tao ug busa na hibulong ang tanang mga nakakita tungod kay para kanila bag-o kining pagtulunan nga puno sa gahom sa ato pa mga igsuon gamhanan gayud si Kristo. Pero asa man nakasukad kining maong gahom sa iyang pagtudlo. Mga igsuon, duha lang kabutang ang atong pamalandungan. Ang gahom ni Kristo, ang pagkagamhanan ni Kristo na ang nagasukad sa iyang pagkamatinud-anon. Tininuod gayod ang pagpuyo ni Kristo sa iyang misyon. Mao nga dinhi sa unang pagbasa nga gikuha nato gikan sa basahon sa Deuteronomio, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala ug kinahanglan mutahod kamo kaniya. Mutahod kamo kaniya. Pero unsa man nato pagtahod kung dili matinud-anon ang angayng tahuron? Makatahod lamang kita sa usa ka pangulo, makatahod lamang kita sa usa ka propeta kung tininuod ang iyahang pagpuyo sa iyang misyon. Pero kung ang gipili sa Dios pakitang tao lamang, pero kung ang gipadala sa Dios nga mitubag sa Dios, kung ikaw nga gitawag sa Dios muhimo lamang sa istorya pero wala sa buhat, walay pagkamatinud-anon, pakyas ang imong gahom. Tungod kay bisan ang mga pulong walay gahom kung walay pagkamatinud-anon. Busa mga igsuon, bisan si Kristo sa iyahang misyon mahinumduman nato nga ang iyang gahom nagasukad diha sa iyang pagkamatinud-anon. Kay kung musulti siya sa usa ka butang, iya gid kining buhaton. Kung ang iyang pulong mao iyang ilitok, mahimo gayud kini sama sa Ginoo sa pagbuhat sa kalibutan. Kung musulti siya, let there be light, and there was light. Si Kristo sa iyang pag-ayo sa mga masakiton, makakita ka, tinuod gid nga makakita. Tungod kay tininuod ang iyang pagtambal, tinuod ang iyang pagsulti, matinud-anon ang iyang pagpuyo sa iyang misyon. Mga igsuon, bisan gani sa atong tagsa-tagsa ka mga parokya, atong mga gagmayng Kristohanong katilingban, kung makita nato nga kung ang pari nagpuyo sa iyahang misyon matinud-anon kaayo, baingon siya, kitang mga Kristyano gitawag kita sa paghigugma, pagpasaylo. Pero kung ang pari gani, ang pangulo nato dili makapasaylo, kung ang atong pangulo o ang atong leader sa atong katilingban dili makadawat, dili matinud-anon, pakitang tao lamang, wala gayo gahom ang iyang mga pulong. Pero kung makita nato nga bisan ang atong pangulo sa atong GKK tininuod gayod nga siya gimang limpyo, mag-una-una gayod og pag-andam sa kapilya, o ang atong pari muingon nga mag-amo ta unya iya gyud gibuhat ang dakong proyekto, makita nato ganahan kitang mga tao kay tininuod ang iyahang pagpangulo, dunay pagkamatinud-anon, dili pakitang tao. Busa mga igsuon, ang gahom ni Kristo nganong nakaingon ang mga tao nga gamhanan ang iyang pagtudlo lahi sa mga magtutudlo sa balaod tungod kay matinud-anon siya sa iyang mga pulong. Ikaduha, mga igsuon, susama gihapon o konektado gihapon sa una nga punto, duha lamang ka punto ang atong pamadandungan, nagasukad ang gahom ni Kristo nganong nakaingon sila nga gamhanan si Kristo tungod kay iyang gisaksihan, iyang gibuhat, iyang gipuy-an ang mga pulong nga iyang gilitok. Tungod kay matinud-anon siya, di siya makalimod sa iyang gisulti ug kini mapuy-an gayud niya. Tungod sa pagkamasaksihon, tungod sa pagpakita niya sa iyahang pagka-anak sa Dios, nan ang mga yawa mismo, ang mga dunay dili maayo nga tinguha, makabantay gayud nga dunay gahom si Kristo. Mao gani nga si Kristo miingon hilom. Bisa sa pagsulti niya og hilom, nagpasabot kini nga dili di ay garantisado nga kung kita magsigig yawit, kung kita magsigig istorya, kung kita magsigig tudlo, magsigig yaw-yaw,
nga ipasunod nato sa mga tao, nga kinibuhaton sa atong mga anak, nga kinisundon nila, pero kita saba kaayo, daghan ta gilitok, daghan ta og mga pulong, pero wala ta sa buhat, wa nato masaksihi ang atong gisulti, nan pakyas gihapon, walay gahom ang atong mga pulong. Mao gani nga dinhi sa ikaduhang pagbasa, gi pamatuo dinhi nga bisan ang mga tao nga wala mabinyo, babae man o lalaki, gitawag pod sa pagsaksi, sa pagpahimuot sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi, labi na gyud sa mga gitawag natong celibate, mga dili minyo, tawag sa pagsaksi. Ngano mga dili magminyo, kay saksihan nila ang kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Saksihan nila ang pagkamanagsuon sa matag usa, ang relasyon ngadto sa Ginoo nga tininuod gayud. Mauna nga gitawag kita dili lang sa pagtudlo pinaagi sa pulong, kung dili sa pagsaksi sa pagpuyo diha sa buhat. Usa ka santo, kung ako masayo, miingon, di na nako mahinumduman yang pangalan, miingon, isangyaw ninyo kanunay ang ebanghelyo pinaagi sa pulong, pero kung kinahanglan nga gamiton ang pulong. Isangya ninyo ang ebanghelyo pinaagi sa pulong, pero kana kung gikinahanglan ang pulong. Buti pasabot, bisan pag dili ta mo yaw-yaw, bisan pag dili ta mo tudlo sa pulong, pero gisaksihan nato, gipuy-an nato ang atong misyon, dunay gahom ang atong pagtudlo, dunay gahom ang atong pagsaksi. Tingali nga kadungog ta sa usa ka istorya nga dihay grupo sa mga na-involve o nahilambigit sa misyon. Kunya kining grupuha, usa ka adlaw nagmeeting sila, nagtigom. Ingon sila nga kinsa kaha nato sa mga magtiayon ang atong ipadala dito sa misyon. Kay ingon sila nga kining lugara kinahanglan gayud og maayo nga mga matutudlo. Usa sa mga miyembro miingon, ang atong itudlo kini nga magtiayon sila Mr. so and so, Mrs. so and so, nga naman tungod kay dugay na sila sa atong katilingban, dako na sila kasinatian. Apan ang usa miingon, dili ang atong ipadala sa misyon kining mga magtiayon, kini sila nga ikaduhang magtiayon nga akong isugyot, nga naman tungod kay sila maayo gayod, sila nga musulti o sila edukado gayod o sila profesional gayod. Apan ang usa ka miyembro miingon, siguro dili nato kinahanglan ang kasinatian lamang sa atong grupo ni ang mga profesyon nila, ang importante kung sila andam bang musaksi sa ilang gitudlo, andam bang mupuyo sa ilang gitudlo. Siguro mga igsuon, karong Domingo ikaupat nga Domingo sa atong pagsaulog sa ordinaryo nga panahon, ato kunong pangayoon sa Ginoo nga mahimo pud unta kitang puno sa otoridad, nga ang atong mga buhat, ang atong mga lihok, ang atong pagkakristyano mapuno unta sa gahom. Kanang gahom nga dili magpugos sa atong isig kaingon sa pagpasunod, kanang gahom nga dili magpakitag hilas o garbo, kung dili kanang gahom nga mapausanon nga nagagikan sa pagka-matinud-anon o pagkamasaksihon sa atong pagtuo. Palihog manindog ang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga makagalahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kay Jesucristo, ang iyang bugtong anak, atong Ginoo. Ipalangkod siya sa dalang sa Espiritu Santo, ug natawag ika ni Maria ang ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus, nakapatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, sa katulong adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan nga makagamit sa tanan. Mubalik siya ang paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapatayuan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga igsuon, ato karong pangayoon sa atong langit nga Amahan
ang grasya alang sa atong padayon nga pag-ila o pagpuyo sa iyang kabubuton. Sa matag pag-ampo, kita mo ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa simbahan, sa atong Santo Papa Benedicto XVI, mga obispo o kaparian, nga unta sila sa kanunay, mamahimong panag-ingnan sa Kristohanong kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga lideres sa panggamhanan, lokal o nasyonal, nga unta malamdagan ang ilang mga panghunahuna sa kabubuton sa amahan, nga buhato nila ang tanan nga mapalambo ang nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kabus o sinalikway natong mga igsuon, mga masakiton o mga gigutom, nga unta magpasulabi gihapon kanila ang gugma sa atong langitnong amahan, taliwala sa kalisod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanato nga nagkatapok dinhi karon ug kadto silang naminaw, labi na ang mga masakiton nga unta makit-an sa matag usa kanato ang paghigugma ni Kristo sa atong inadlaw kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ato usab nga ampo ang mga kalag sa purgatorio, labi na si Alan Carlota, Purificacion, Ruben Senior, Eliseo Senior, Flora Dora Raagas, Epifanio, Atiotima, Roldan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit noon ug makagagahong nga amahan, pataling hugi ang among pag-ampo. Ihatag ka namo ang grasya sa pagsabot ug sa pagpuyo sa imong gugma sa adlaw-adlaw namong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi sa imong bugtong anak nga si Jesucristo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Bagampo kamo raw ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapusnanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan sa among pagalagad kanimo. Itugot nga sa pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Maana sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayang ato sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga birhen. Nagpasakit sa krus ug miluwas kanamo gikan sa kamatayon nga dayon. Sa iyang pagkabanhaw nihatag siya kanamo sa kinabuhing dayon. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awi. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan, daygon ang nagaari sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanan kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawatan ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulang alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini
ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, kanang lubos ka namin. Pinaagi sa iyong krus, kung pagkabanhaw luwas sa amin. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug ang tanang mga obispo kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Alaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo, magagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Ato karong daygon ang atong amahan sa langit sa mga pulong gitudlo kanato ni Jesus. Amahan namo sa mga langit, pagdaygon ang iyong ngalan, umabot ka namo ang iyong gikalihan, at uman ang iyong pagbuo, hindi sa yuta, malingon sa langit. Ang kalan mo na mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, ginunuan luwasa kami, luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang ingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mananaw sab kanimo. Ipakita tang timaan sa atong panagigsuonay.
to you. Sa Diyos ay nagawag ng sa mga sala sa kalibutan. Kaluhi kami, kaluhi kami. Cordero sa Diyos ay nagawag ng sa mga sala sa kalibutan. Kaluhi kami, kaluhi kami. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Atagin kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini sa Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, gid ko amay palawat kanimo. Panipulong lamang mamaayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon. Uban ni ako ning maong pagampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan. Ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo, hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa gasa sa among kaluwasan. Itugot nga magpulos kanamo kanunay ang matuod nga pagtuo, pinaagi niining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa,
Panglakaw kamuban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon. Ihatod kaninyo ang Santos nga Misa sa Paulines ug Dreambit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Ating iambi ang panahon sa tanan ng mga isuon. Lagi ang atong galamhan, ubahan di nga atong naangkon. Magkambayayong kitang tanan, sa pagtukod katilingban na Kristohanon, katilimbang maangkon. Huwag magtakbo sa kasing-kasing, ang labing mahinungganon. Kagawasan sa kahilaman, ang timaan sa kahagtungan. Hindi ang buhit ang katundanan, kitang kanan may kaakuan. Kung mga lingkod sa Diyos tungtugma, ang kalampusan maangkon ta. Buffer Inyo, overflow. inyo. Siguro ko